Ania kita dinhi sa Tropical Resort, Poblasyon Diplahan, Zamboanga, Sibugay alang sa pagsaksi ug pagbansay pinaagi sign language training kauban sa mga LG officials ug miyembro ug lumulupyo dinhi sa Diplahan, Zamboanga, Sibugay atol sa selebrasyon sa International Day of Sign Language dining September 23 tuig 2025. Gihimo ang pagsaulog sa International Day of Sign Language. Hinungdan nga ang lokal nga kagamhanan sa Diplahan ilalom sa Zamboanga Peninsula Mission biduyog pinaagi sa usa ka espesyal nga sign language training. Ang maong kalihukan gitambungan sa mga lumlupyo sa lungsod sa Diplahan uban sa mga LGU employees, special education teachers, mga presidente sa PWD sa nagkalain-laing barangay, mga deaf, speech impaired individuals ug mga ginikanan. So, I believe nga pinaagi aning sign language training. So, ang mga atong participants, our individuals can foster inclusivity, accessibility. As isa sa mga participants, nakita jud nako unsa ka importante ang sign language training kay in case nga naatay mga clients nga deaf, so somehow murag ganing makasabot sa ilaha, ma-entertain nato sila. Lahi ra gyud kung nakay kaning basic knowledge sa sign language. Tungod naman sa inclusive, pero no, inclusive education. So kinahanglan man ron ang mga bata is i-include naman nato sila sa class, even the deaf ato gid sila i-appeal. So teachers, kami as a teacher, amo po ni i-teach amo ang kauban kay para sila at least basic sign language maka-teach sila sa bata nila, even simple gestures lang, so para masabtan sa bata, so ma-include gud ang bata sa ilahang lessons. Sulod sa programa, ang mga partisipante nakakaton sa basic sign language, finger spelling ug mga senyas alang sa awit nga he's able. Gihimo usab ang usa ka gamay nga quiz aron masukod ang ilang mga nakatunan. Gani ang presentasyon og pagtudlo gipangaluhan ni Pastor Paul Mark Caberte o kapaglaang Maria Cruz Caberte, magtiayon nga eksperensyado o dedikadong mga hearing interpreters. Kuyog usab nila si Clyde Santoyo, Brother Jomar Canibano o Brother Kevin Andre Ibarat, uban sa tumong hatagan og oportunidad ang mga PWD deaf sa pagpadayag sa ilang kaugalingon pinaagi sa ilang pinulungan. Dako gid kayo ang ako ang naggibati nga kalipay, nakabisita diri sa Diplahan and nakahimo niining sign language training, kahatag og mga dungag nga awareness kung unsa gid ni ang mahitungod sa deaf. And first time gid pud nako makaabot diri sa Diplahan. And mo gani nga willing jud kay ko mukuyog aron sa pagtudlo labi na sa mga deaf nga wala gyud naka-eskwela, dili gyud gani kabalo mo sinyas, at least mahatagan og tabang, at least maasisan, matudluan nga naa gyud ay sa ilay kaugalingon nila nga lengguwahe, bisag ginagmay, bisag binasic lang, apan makahatag kanila og dako kay nga awareness. At the same time ang mga staff pod makabalo pod unsaon nila pag-assist ang mga deaf sama pod namo. O ganina among nakahimo ta sa pagtudlo diri, and nalipay ko nga sa ginagmay kuyog ang mga hearing, kuyog ang mga deaf, nag-fellowship together, nag-learn together, and nag-enjoy together. Ang kalihukan dili lamang usa ka training apan usa ka timaan sa pagkahiusa ug pagsinabtanay. Sa paghiusa sa komunidad, mga magtutudlo o mga PWD nagpakita kini nga ang tinuod nga inklusibong sosyedad mahimo kung ang matag usa gihatagan og tingog og bili. Ang International Day of Sign Language nagpahinumdom sa tanan nga ang komunikasyon walay limitasyon kung adunay kasing-kasing sa pagsabot. Among ginapasalamatan ang initiative sa Persons with Disability Affairs Office of Diplahan sa ilahang pag-initiate ni ining programa. Ang atong dako kay nga pangandoy nga ang mga katawhan sa palibot o atong mga kahigalaan ug mga kaigsuonan adunay mahatagan og lalom-lalom nga pagtagad sa mga deaf community, and even our deaf community mahatagan og accessibility, mahatagan og daghan nga mga pribilehiyo nga sila pod mismo makakat-on og sila pod mismo ma-empower nga sila diha mobalik pod sa ilang kaugalingon pod nga mga komunidad, makatabang silang kaugalingon pod nga makasupport, makatabang, makadasig sa ilang mga kauban nga mga deaf. Inklusibong komunidad maoy dakong handom sa matag usa, busa susama niini nga programa
makahatag og dakong tabang sa mga nagakinahanglan, labi na sa pagwagtang sa mabag sa komunikasyon. Kinis kabaglaom James Maglangit alang sa MISPA Live News and Commentary.